mga porn sites ipaban ni Cebu City Mayor Raymond Garcia sa mga libreng wifi nga i-provide sa City Hall o mga public wifi sa Dakbayan sa Sugbo. Kumpletong detalye atong pabinangon kauban si Idol Idol Clint. Clint. RMN Report. Ipadili na ni Cebu City Mayor Raymond Alvin Garcia ang pagsud sa mga porn sites o mga violente nga mga site o kinahanglan kini nga automatic na kini nga laga sa tanan nga mga public wifi nga ginawa sa Dakbayan sa Subo. Mato ni Garcia, muhatag siya og direktiba kang City Administrator Christine Joyce Badukan nga ipahibaw gid sa tanan nga mga public wifi sa City Hall o ang mga public wifi sa gawas nga gimintinar o giduma sa kagamhanan sa Dakbayan sa Subo nga kinahanglang mupatuman sa maong pagdili sa mga porn sites. Ginugang sa mayor nga iyon kini gipananghid sa Commission on Elections kung COMELEC kung di ba labot sa election ban nga tudlo siya og konsehal sa Dakbayan sa Subo nga may moduma sa Sexual Exploitation Task Force. Samtang mingon usab siya nga huwato niya ang konseho sa Dakbayan sa Subo nga magtigom apan makiistorya na siya sa Philippine National Police kun PNP, nagkip usab sa National Bureau of Investigation kun NBI. Report gikan sa Cebu City Hall alang sa FM Balita sa Buntag. Kini sa Idol Clint lang tako ikapugan sa paghatod sa mga nag-una og lapas ka mga balita. Tatak RMN, tatak IFM Balita.